Magpatambal mo. Daan akong nasayod ni ana. Grabe inita ba. Nagtutang layo kaya itong patambalan ba. Sakit kayo kong kilid. May tagmao na ni makaayo ba. Para okay na ni sakit kayong kilid natin. Sid mo ning tambalan mga mag-ayos kunti. Dito ako nagbay. Inilam ako na ng yatis na. Tingnan na ito ba. Grabe ko na main ko na kaya na tambal kayo. Tanan itong patambalan. Mga ita maayo. Anong kilid na ako. Lugar kayo. Batyag na ako ba. Saman. Nagtuta. Patambal ta kay. Grabe. Grabe lagi sakit. Talaga sa kong kilid. Kaya tambal natin kuan ba. Kita maayo. Mga kita kay. Asa ka bandang manambal diri? Layo pagit siguro. Patambal ta kay. Kita lagi sa kilid eh. Uy, bay. May kay asa di ka bay kay. Ngadto kay patambal tani mi. Oro wa tay batyagon lawas ba. Wala tol-tol rigdaan ba yung asa patambalan? Uy, mga to lagi ko bay sa tambalanan ba kay kung ano sakit kay kung dughan. Asa ka bandaro maglayo pa siguro? Pangitaw na tanan ninyong pratambal bay. Para ma-okay na tayo ani kay. O lagi yun ta kay sakit na yung dughan ba? Sakit na asa na para panambal. Dai ko dito glakaw ba. Grabe mo ko. Wala ta tingkaw. Asa ka ri bandahan balay tatay Pedro patambal ta kay. Grabe kita lagi kanto. Oh, ilom sa. Naay nagtabi-tabi oh. Oh ay, naagid tuod. Pagkabaw man siguro na bay. Di lahi gyud. May nagi nagtabi-tabi. Mao na siguro ning para tambal diri ba? Tanaw ba inyo? Tuay naglingkod-lingkod oh, mao na siguro na. Siguro mauna gina eh. May tabi-tabi pa. Atungad doon. Dool kuno ta. Ano siguro na? Mao na siguro na bay. Lagi siguro na bay tanghana kay itang pertambal sa labugan na rin kuya ano ba? May ba kan ng lugar? Mani baho mo. Oy, tay Pedro. Ayong hapon. Hapon na kay Pedro. Hapon na Pedro. Dili ba ko? Ngari lagi sa inyo Pedro kay ang tuyo. Nanambal mo daw kurong kadri Pedro. Magpatambal mo. Daan ako nasayod ni ana. Dito pa lang mo sa inyong balay, nasayod na ko. Ikaw, nasayod ko kung sa imong sakit. Ang imong sakit, sakit sa dughan. Ug ikaw, sakit imong tiyan. Ug ikaw sad, kanang imong tiil. Nanay piang, naunda na. Para tambal siya na kay. Wa ba kita kang ingon kay bawo naman. Mo lagi bay, maay ganid day nambal dagwes tatay Pedro kay nahibaw am ni sakit ang kilid. Ano na makatambal sa tuhod. Dali ari daw. Dong ari. Atong tanawan ni imong dughan. Sige kay Pedro. Akong nabasa. Baga mo di kag tuwa. Oh, dili ba? Kuan ba? Ang ikaw bago kang gibuwagan. Mo natural ra gina siya na magsakit imong dughan. Pero sakit ni kay tay Pedro. Lisod kog hangos. Yung nani mong buhatan dong. Unsa man tay Pedro? Sayo sa buntag. Sa di pa ka mumata. Kinahanglan kanimbuwa ka imong magunitan. Sama na pagunit na tay Pedro nga di kay kumata. Amo na siya. Kinahanglan gunitan mo na siya. Sa nako ani tay Pedro. Maor gini pamaagi daw nga. Wag tanan ko sa imong kuan, dughan nimo. Pat kayo ani ha? Way sa bayan daw. Oh, Basta ang bayad. Ang bayad. Importante na siya aron maayo gid ang imong sakit. aw na koy kwarta diri tay Pedro. Okay Pila ra. bayad? Okay ra bisag pila. Bisig pila ra? Ah. Pila ing kwarta diri. Oh, na tay Pedro, bisig pila ra man ka? Samantala mapalit ani daw. Pero okay ra. Sige. Amo tay Pedro ha. Salamat kayo. Ya, mungaris ako. May sa bayad daw, sige. Oh, sige, salamat kayo. Oh, sige. Tay Pedro. Oh, sige. Piso ra man ning taon. Gihatag ato.
Kawa ba po'y kasing-kasing. Tambalan ka ba ni? Mahapla raw niya kada sa unahan. Sakit mo tiyan daw? Oh, sakit kay Pedro. Dugan na ka ning ibatyag ko tay Pedro. Dugay na. Grabe dagas kita. Kabantay po ko nga dugay na. Unsa man yung Kaya tatay Pedro? Imuntiyan no. Unsa man nakit ano mo tatay Pedro? Baga nagdalikdik no. Abi na bagda na kay abs ba? Grabe. Aw. Kinahanglan dong. Kumaligaw kayo mo po na limpyuhan dong. Kay mo na isa po na sa hinungdan na magsakit ng imuntiyan. Kay ang hangin nga presko dili makasuod sa imuntiyan. Oh, imo na dili tatay Pedro. Inaana siya kay maalihan sa madalikdik. Man ko nasayod gid ba? Grabe. Daghan nakagiduulan nga tambalan dong no. Daghan na kay tatay Pedro, pero ikaw O karon, karon maayo ra kadre. sa may buong mo na to imo no? Giina na ba tika ganina pa? O sa wa pa nag-video. Ah, tato. Oh, Mo na to. salamat kay tatay O Pedro. karon, mora na tambalan na dong. Ano? Tatay Pedro. Wala sakit tatay Pedro. Oh, Salamat lagi. kay tatay Pedro. Salamat kayo. Masabayan dong, masabayan. Tatay Pedro, salamat tatay Pedro. Masabayan. Mugat na ko tatay Pedro. Okay na kay ko. Okay na kay ko tatay Pedro. Salamat kay tatay Pedro po. Braso dagko kay tatay Pedro. Wala sakit. So ganda ko. Ikaw butchokoy. Ikaw panlas. Siya ra na imuha. Na matiil. Piang man ka ne? Piang ba ne? Oh. Sigurado kang piang ne? Okay. O piang gini. Apa yang gini? Ano no? O lagi piang. Ayaw na ka. Ayaw naman ka. Ako lagi tutukan. Ayaw na ka. Oh, ayo lagi deh. Selamat kayo. Lagi sakit-sakit. Sama lagi kayo. Selamat kayo. Oh, ayo lagi ko. Ayo na. Salamat kayo sa panonood sa among video. Action, action. Salamat sa inyong pagtanaw sa among video na bisag joke. I hope na malingaw mo sa among video bisan ay lang. Salamat sa mga panonood sa video. Thank you kayo. Salamat sa pagtanaw ninyo sa among video kay inyong gihuman ang among gihim mga video. Og natay ang suportahan ng among YouTube channel Ransu Vines TV. Ayaw kalimot sa pag-subscribe aron ma-updated ka sa among mga bagong ipagawas nga video. Daghang salamat. 1 2 3 go. Saan ta una? Mare. Ang ari? 1 2 3 go. Kuto. Sabay sabay. Sabay. Ang ari pa tuo. Pangari una sunod. Okay. 1 2 3 go. Sunod ikaw una istre. Thank you for watching. Bisaya lang. Salamat kayo sa inyong pagpanood sa among mga video. Sa among video. Kasi ana kay ikaw leader. Pawahin ako. Apa ulah higit siya. Doon ka na to. Diri ka magtanaw. Diri ka arong. Para ka magtanaw sa laba. Diri ka. Kaya diri ka, di matamo ko. Diri ka. Tanaw. Salamat kayo sa Oh, wala mo ito. kanan sa nanood sa video bisig way nanood. Lagi naman nood. I-post nito na. Viral ra wala. Sige, sige. Salamat kayo sa panonood sa among himo-himong video. Subaybayan ang otrong programa. Oh, tumayo ka lang. Sige lang ka. Ay lang kayo doon. Ano ba? Sige. Nandito lang ako magtanaw. Ito na mo ha? Sige. Dikit mo kaya ka. Karon ka mo Sige, ako na bahala na. Ipangkat ko na. Sige ka na. Sige lang ka na. Dire. Ina naman. Sige. Dito pagtanaw. Kamera. Salamat kayo sa panonood sa among video. Action, action. Interesting ko kasi. Salamat sa inyong pagtanaw sa among video na bisag joke good. Mo gato. Sana sa istorya ni mo tarong. I hope na malingaw mo sa among video bisan ay lang. Secret. Salamat sa Salamat sa panonood. salamat sa panood sa among video. Ano? Salamat sa mga panonood sa video. Thank you kayo. Martin.
Sige, ate ko. Sige. Salamat sa pagtan-aw ninyo sa among video kay inyong gihuman ang among gihim mga video. Og natin yung suportahan ang among YouTube channel Ransu Vines TV. Ayaw kalimot sa pag-subscribe aron ma-updated ka sa among mga bagong ipagawas nga video. Daghang salamat. May adlaw.